pagtubo sa pagtuo. Ug pasagdi ang pagpailob nga magahingpit sa iyang buhot, aron mamahingpit kamo ug managsangkap sa walay makulang kaninyo. Usa ka adlaw, naay tawo na nagtuon sa pagpananom. Siyo siyang mumata ug mupaingon sa tanaman sa utanon aron tan-awon kung duna bay miturok. Wala. Human sa pagpangita sa internet, alang sa unsaon pagpaspas nga pagtubo sa tanaman. Iyang nakatunan nga ang seedling stage mao ang labing importante na yugto sa kinabuhi sa tanom. Iyang nahibal-an karon nga kini nga proseso dili mapadali. Human sa mapailubon nga paghulat sulod sa pipila ka semana. Sa katapusan, gisugat siya sa mga pagbuga sa berdeng mga sanga nga nagkamang sa yuta. Usahay, sayon ra ang pagdayeg sa mga kadaugan ug mga kadaugan sa atong kinabuhi nga walay susama nga pag-ila nga ang pagtubo sa atong kinaiya kasagaran moabot pinaagi sa panahon ug pakigbisog. Si Santiago mitudlo kanato sa pag-isip niini nga lunsay nga kalipay kun kita moatubang sa mga pagsulay sa daghang mga matang. Apan unsa kahay makapalipay bahin sa mga pagsulay? Ang Dios usahay mutugot kanato sa pag-agi sa mga hagit ug kalisdanan aron kita mahulma ngadto sa iyang gitawag kanato. Nagulat siya sa pagpaabot nga makalingkawas kita sa mga pagsulay sa kinabuhi nga hamtong ug hingpit ug walay makulangan. Pinaagi sa pagpabilin nga lig-on diha kang Hesus, kita makalahutay sa bisan unsang hagit, mutubo nga mas lig-on ug sa katapusan mutugot sa bunga sa espiritu nga mulambo sa atong mga kinabuhi. Ang iyang kaalam naghatag kanato sa pag-amuma nga atong gikinahanglan aron tinuod nga mulambo matag adlaw. Unsa nga mga pagsulay ang imong naagian bag-o lang? Unsa nga mga leksyon ang gipatayag kanimo niini nga mga kahimtang? Mahal nga langit ng Amahan, usahay ang mga pagsulay nga akong giatubang, ingon ug dili maagwanta. Paluyhog, hatagi ako og kusog sa paglahutay, ug tabangi ako samtang ako mutubo sa pagtuo ug mulambo ngadto sa mabungahon nga magtotoo nga imong gitawag kanako. Kini among giampo kanimo sa ngalan ni Hesukristo. Amen.